Atong tubag, nagatuo kami. Ang pagtuo may usa ka hugot nga pagsalig may tungod sa atong mga gilauman og ang baruganan sa mga butang nga dili nato makita. Hebro Kapitulo 11, versikulo 1. Ang pagtuo may usa ka personal nga kalambigitan kang Kristo, isip Ginoo og manluluwas, og pinaagi kaniya uban sa Amahan, pinagi sa Espiritu Santo, usa ka hukom sa pagtugyan sa kaugalingon ngadto kang Kristo. Pagsunod kaniya, pagpaningkamot sa pag-ila og pagdawat sa mga kamatuuran nga iyang gipadayon pagtudlo pinaagi sa iyang simbahan. Isip ito, numero 64 hangtod 65. Sa kasagaran, ang pagtuo nagpasabot og pagtuo sa Dios. Ang Kristohanong pagtuo mao ang pagtuo sa Dios nga gibutyag ni Hesukristo. Ang pagtuong Kristiyano o Katoliko mao ang pagtuo sa Dios nga gibutyag ni Kristo ngari kanato diha og pinaagi sa simbahang Katoliko ang lawas ni Kristo nga niusa diha sa Espiritu Santo. Ang pagtuo dinhi nagkahulugan sa atong pagkaamgo sa pagtawag sa Dios kanato aron ipaambit ang iyang Dios nung kinabuhi. Siya ang nagpaila sa iyang kaugalingon ngari kanato. Ang pagtuo mao ang atong kaugalingon tubag isip mga tinun-an ni Kristo nga midawat kaniya isip atong Ginoo og manluluwas. Mao ang atong palihog dayon. Kang Kristo kinsa nagtindog sa pultahan og nagtutok. Pinadayag Kapitulo 3, versikulo 20. Apan unsaon man nato pagtubag kaniya, unsa man kining tubag nga atong gitawag pagtuo. Ang pagtuo karon gigamit nato sa daghang mga butang. Usahay gamito nato isip kinatibuk ang tubag sa mga gibutyag sa Dios. Ang pag-ila, paghigugma, pagsunod kang Kristo diha sa simbahan ngayang gitukod. O kaha gamito nato ang pagtuo isip bertod nga lahi sa paglaom o paghigugma. Nining tungura ang pagtuo mao ang atong personal nga kahibalo sa Dios diha ni Kristo. Dinhi nining uluhana ang pagtuo naghalugan sa atong tibok kinabuhi diha ni Kristo. Apan gipunting pag-una sa atong personal nga pag-ila kang Kristo isip atong kamaturan. Ang sulundong kalihukan sa gugma ipunting unya sa kaduhang bahin nining katisismo, si Kristo atong dalan, samtang ang Kristohanong paglaom, pagabatbaton sa katulong bahin, si Kristo atong kinabuhi. Ang Pilipinas nabantog sa iyang pagkabugtong nasud nga Kristiyano sa Asia. Ang Kristohanong pagtuo may usa ka nakapalahi kanato isip nasud. Apan sagad atong masinati ang pagkagamayra sa kabangkaagan sa Pinoy, mahitungod siyang Kristohanong pagtuo. Gipasagdan lang sa kadaghanan ang ilang Kristohanong pagtuo. Mahinumdum lamang sila niini diha sa mga kaslugan nga may kalabutan ang banay, sama sa bunyag, kasal, lubong o panalangin sa balay. Usa ka pagtuo nga nagsandig diha sa naandan nga mga balansayon sa debusyon o usahay gani may sagol nga pagtuo-tuo, superstitions, kabilin sa karaang katilingban, relihiyon o kulturang Pilipinhon. Kuyaw kining maong kahuyang sa pagtuo, din ang Pinoy sayong madani sa ubang nagkalainlaing relihiyon o mapunta bahinoon ngadto sa mga kalibutanong kahilayan. Mateo Kapitulo 3, versikulo 4 hangtod 9, versikulo 18 hangtod 23. Ang pisipito naghulagway ning maong pagkabutang. Daghan sa atong mga tao karon nag-alirong sa mabalansayong kasalugang popular sa debusyon. Dili gyud diha sa pulong sa Dios, sa mga pagtulunan sa mga sakramento gawa sa bunyag o kasal. Dili sa katilingban. Dili pagtukod o kalibutan nga larawan sa gingharian. O kini atong gisulti tungod kay ang mga way igong pagsimba, ang church, nga mao ang kadaghanan, dako kaayog kulang sa kahibalo og pagkaumol diha sa pagtuo. Gitawag kini sila Katolikong inato, folk Catholicism. Karon hinuon daghan usab sa mga Katoliko nga buot molingkod sa ilang kinabuhi sa pagtuo ug pag-ampo. Apan midagsang usab ang nagkalainlaing mga pagya o mga panglangtaw nga nagkasumpaki.
Dunay mga magwawali nga hilabihan kasirado, fundamentalist, nga nasupak sa Kristohanong gugma og pangalagad. Ang uban pod hilabihang panghimugat sa aktibong kaakuhan, ideological commitment, alang sa kangayan o sa mga kabus, nga hikalimtan na lang ang bili sa pag-ampo o pagsimba. Sa katapusan, anapay uban kansang pagtuo, iyahay lang, individualistic piety, sagad inubanag panglantaw sa bahala na, fatalismo. Kini mga kalapasan o kahiwian nakahatag sayop nga hulagway sa tinuod natong pagtuong Katoliko. Busag ikinahanglan gayud ang hustong pagsabot sa pagtuong Katoliko og unsaon kini pagpalihok diha sa atong inadlawng pagpuyo. Ang pagtuo siyang lapad nga kulugan ana sa taliwala sa kinabuhing Pilipinhon. Murag natural lang kini sa inadlaw niyang pakiglambigit sa uban o sa matag adlawng kalihukan. Pananglit sa pagdawat nato sa pulong sa isig katawo kana nagpakita sa atong pagtuo kaniya. Kita masunuron sa malabaw kanato diha sa balay, sa buhatan, sa atong katilingban. Ato mangganing gisalig ang atong kayuhan ngadto sa uban, sa mananambal, mga magtutudlo, mga maghuhukom, mga punuan o gani sa mga kusinero, mga drivers o uban pa. Kay hawa ning tawhanong pagtuo, imposible ang pagpuyo sa tawhanong kinabuhi. Ang pagtuo isip tawhanong kamaturan, nagliyok di ay gayud sa atong inadlawng kinabuhi. Alang sa mga Pinoy, kining tataw kaayong makita diha sa banay o sa mga kahigalaan. Mitubo kita na alimahan o iabagan sa pasalig, gugma o kamatinud-anon sa atong mga banay. Milingkod kita pinaagi sa malakang nga nag-umol sa personal nga panaghigalaay, sugod sa pagkagamay, pagkabayong-bayong o unya pagkahamtong. Apan sa mataglakang, hinay-hinay natong gibutyag ang atong kagalingon ngadto sa atong mga higala, ingon man usab sa atong pagdawat sa ilang pagbutyag ngari kanato. Aron kini panaghigalaay mutubo og mohingkod, gikinahanglan ang pagbalhin ngadto sa uban, usa ka kausaban, conversion. Gila nato ang panginahanglan sa pagsalig sa usag-usa diha sa panaghigalaay, pinagi sa pagpaminaw og pakihiusa sa atong mga higala. Ang mga Pinoy na side ni ini mga butanga kay natural man sa iyang kinaiya, apan dili gid nato kalikayan ang mga kakulian. Usahay mangluod kita og dili maminaw. Usahay bation ta nga gislikway sa uban. Apan ang tinuod nga panaghigalaay, magmugna mangyud og may gugmaong pagsinamtanay sa usag-usa. Dinhi masinati nato nga makalingkawas kita sa atong mubong panglantaw diha sa panaghigalaay og mabuksan ang kapuno sa kinabuhi og sa gugma. Ang tinuod nga panaghigalaay nga gawasnon gitunol kanato gikan sa uban, nagpaabot usab sa atong gawasnong pagtubag. Usa kini ka pagtubag nga dili makausara kung dili naglangkob og taas nga malakang sa pag-umol og pagpalambo sa higalaong panagsuod. Dili kalikayan nga dunay uban nga malambigit gayud diha sa atong mga banay o mga kahigalaan, ilabi na gayud ang Dios. Ang pagtuo sa Dios nanuka diha mesmo sa butyag sa Dios, pinaagi sa mga pulong og buhat nga naa sa kasaysayan sa kaluwasan. Gidasunan kini sa daghang mga katarungan sa pagtuo nga nakab-ot sulod sa daghang siglo, isip tubag sa hagit sa kasulatan. Kanunay gayud nga andam sa paghatag katin-awan ngadto sa nangitag katarungan sa inyong paglaom. 1 Pedro Kapitulo 3 versikulo 15. Ang karaang tugon danang mitumbok nga ang tawhanong pagtuo dili makaluwas og lahi sa pagtuo diha sa Ginoo, kinsa nagbuhat sa langit ug yuta nga nagmando sa kahangturan. Salmo 146 versikulo 3, 5, 6, versikulo 10. Jeremias Kapitulo 17 versikulo 5 hangtod 8. Ang pagtuo lamang sa Dios nga nangayog lubos og bug-os nga pagsalig. Si Kristo mismo naghatag sa labing maayong panag-ingnan sa lubos og bug-os nga kakuhan diha siyang pagpasakit, kamatayon og pagkabanhaw. Alang kanato mga Kristiyano, ang pagtuo naglambigit kanato ngadto sa Trinidad.
ang Dios nga gibutyag ni Kristo atong Ginoo. Kini mao ang atong panaghigala kang Kristo og pinaagi ni Kristo uban sa amahan diha sa ilang Espiritu Santo. Pinaagi sa pagsaksi ni Kristo ngadto sa iyang amahan diha sa iyang pagtulunan, pagwali, mga milagro og ilabi na sa iyang pagpasakit, kamatayon og pagabanhaw. Kita nakabaton sa pagtuo kang Kristo atong manunobos diha sa amahan og sa Espiritu Santo nga gipadala ngari sa atong kasing-kasing. Ang atong pagtuo isip mga Katoliko mao ang atong personal lig-ong pagdawat og pagtamod sa Dios Amahan nga gipaila ni Kristo Jesus og sa iyang Dios nung anak nga nagpakatao og nagpabilin kanato pinagi sa Espiritu Santo diha sa iyang simbahan. Ang atong pagtuong Kristiyano naghatag kinabuhi og kahingkod pinagi lamang sa gugma. Sanglit ang taong walay gugma, walay kabangkaagan sa Dios, kay ang Dios gugma man. 1 Juan Kapitulo 4, versikulo 8. Og alang sa Kristiyano, kining gugma sa Dios og sa isig katao sama sa kang Kristo. Tungod niini, giaghat kita sa pagka-misyonero, sa pagsangyaw, pagdala sa maayong balita ngadto sa uban. 1 Korinto Kapitulo 9, versikulo 16. Kining maong espiritu sa misyon, mao ang ilhanan sa tinuod nga pagtuo, tungod kay ang tao nagtuo kang Kristo, dili makahimo og dili mosaksi og mopadayag sa iyang pagtuo. Kini nagkalugan nga kitang tanan may kakuhan sa pagpaambit sa tulo ka misyon ni Kristo, isip pari, propita og hari. Ang pisipito nang hingusog nga ang Kristohanong pagtuo kinahanglan gayud nga maalamon. Sa ato pa nagtuo sa mga pulong ni Jesus, dinawat ang iyang mga pagtulunan, masaligon nga ang iyang mga pulong maghatag o kinabuhing dayon. Juan Kapitulo 6, versikulo 68. Kinahanglan nga katilingbanon, sanglit ang simbahan, mao ang nagbutyag kanato sa magipadayag ni Kristo diha sa santos nga kasulatan og siyang buhing tradisyon, din kita may kahigayunan sa igong pagtubag sa atong pagtuo. Kining atong pagtuong Katoliko sa Dios o kang Hesukristo, wala gayon magsalikway sa mga Pilipinong mithi sa banay o sa katilingban. Sa usa ka bahin atong gipuy-an ang pagtuo sa Dios, diha sa atong inadlawng pakiglambigit sa banay, kahigalaan o sa isig ka mamumuo o uban pa. Sa laing bahin ang atong Pilipinong kinabuhi, dulot nga nagkagamot diha sa atong pagtuong Katoliko sa Dios Amahan, kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong, atong manunubos, og sa Espiritu Santo nga nagpuyo dinhi kanato diha sa grasya. Pinaginini mailhan kamo nga akong mga tinunan nga naghigugmaay kamo sa usag-usa. Ang Vaticano II nagpatin-aw nini. Pinagi sa pagtuo ang tao naghatag sa iyang tibuok nga pagsalig ngadto sa Dios. Hinalad ang iyang salabutan og kabubuton sa pagbuot sa Dios nga nagpadayag. Sa ingon nga gibutyag niya ang tanang pagsalig diha sa mga gipadayag niya. Busa ang atong Kristohanong pagtuo musangko og mutandog sa atong salabutan, nagatuo, sa atong kabubuton, nagabuhat, og sa atong kasing-kasing, nagasalig. Ato kunong tagsa-tagsaon pagsusi kini. Nagtuo. Ang pagtuo nang inahanglag panukarang baruganan sa usa ka Kristiyano. Kay kun kamo mupadayag sa inyong mga ngabil nga si Jesus Ginoo og nagatuo sa inyong kasing-kasing nga gibanhaw sa Dios, maluwas kamo. Roma Kapitulo 10, versikulo 9. Si Juan bilakbit siyang ibanghilyo sa pag-ingon, kini mga butanga na isulat aron kamo motuo nga si Jesus mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios. Aron ni ining pagtuuha, makabaton kamo kinabuhi diha siyang ngalan. Juan Kapitulo 20, versikulo 31. Ang pagtudi ay mao ang kahibalo, dili lamang sulod sa ulo, sa pipila ka dili makitang kamaturan. Sama kini kalom sa kasayuran nato mahitungod sa atong mga ginikanan o sa mga minahal sa kinabuhi. Ang Kristohanong pagtuo may usa kahibalo og personal nga kasinatian, bahin ni Kristo isip atong Ginoo og akong Dios. Juan Kapitulo 20, versikulo 28. Si Kristo sulim ni
nga mipasalig kanato. Ani ako nagtuktok sa pultahan, kung dunay mo patalinghog o moabli sa pultahan, musulod ako sa balay og makigsalo kaniya og siya kanako. Pinadayag Kapitulo 3, versikulo 20. Ang nagabuhat, gawas nga nagatuo, ang Kristohanong pagtumusangko gayod sa pagbuhat. Si Santiago misulat, maigsuon ko unsa may kapuslanan sa pagtuo kung walay buhat. Santiago Kapitulo 2, versikulo 14. Si Kristo mismo nag-ingon, dili ang tanan nga nagtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa Dios, kung dili kadto lamang nga nagtuman sa kabubot-an sa Dios nga tua sa langit. Mateo Kapitulo 7, versikulo 21. Ang pagtudi ay mao'y usa ka kakuhan sa pagtuman sa kabubot-on sa Dios dinhi kanato. Ang panig-ina ni Maria, ako sulugoon sa Ginoo, matuman dinhi kanako sumala sa imong gisulti. Lucas Kapitulo 1, versikulo 38. Ang pisipito, mipalutaw nga kining buhat isip sangkuanan sa pagtuo usa ka pagsaksi, pinaagi sa mahigugmaong pag-alagad sa atong maigsuon nga nanginahanglan kanato. Sa atong kahimtang karon, nanawagan kini sa labing madali. Una, mga buhat sa kangayan o gugma. Ikaduha, pagpanalipod o pagbantay sa atong gihulga nga kinaiyahan o palibot. Tinuod, saad kita, nga sa makadaghan wala nato buhata ang atong gipadayag sa pagtuo. Apan kining atong kakulangan, nagpahimatnon kanato sa angay natong buhaton diha sa pagtuo. Mapabsanon kitang nasayad sa atong panginahanglan gayud sa Espiritu ni Kristo aron makapuyo kita sa atong pagtuo diha sa atong mga buhat. Kay hawa kanako wala kamoy mahimo. 1 Kapitulo 15, versikulo 5. Aron mabansay ang pagtuo, ang tao nagkinahanglan sa grasya sa Dios aron makalihok og matabangan siya. Nagkinahanglan siyang tabang sa sulod niya, pinagi sa Espiritu Santo nga mutandog siyang kasing-kasing og mausab siya sa Dios. Ang nagasalig, nagaampo. Ibabaw sa pagtuo pagbuhat, ang matuhuon, nagsalig sa kaugalingon diha sa makamot sa Dios. Si Abraham, ang atong amahan sa pagtuo, mibutang sa tanan niyang pagsalig sa Dios, sa diha nga siya gisugo sa pagpanaw ngadto sa laing dapit nga wala niya hisayri. Si Moses usab misalig kang Yahweh nga misugo kaniya paglingkawa sa mga Ebreo gikan sa kalipnan sa Ehipto. Og sa bag-ong tugon, si Jesus nagbuhat og mga katingalahan og mga pag-ayo ni adtong misalig kaniya. Mingon siya sa amahan kansang anak giwaan, ang tanan mahimo sa taong may pagsalig. Marcos Kapitulo 9, versikulo 23. Ang pagtudi ay anaa sa kasing-kasing, mahigugmaon, masaligon, malaumon sa Ginoo, gikan mesmo sa gugma sa Dios nga mipabuhagay sa atong kasing-kasing. Kining masaligong pagtuo, nabuhi og nagatubo pinagi sa pag-ampo og pagsimba. Usa ka personal, kinasing-kasing nga pakigsulti sa Dios. Dili way pagtamod, piniri kong pagbungat sa mga pulong og sinagulo. Ang tinuod nga personal nga katalingbanong pag-ampo, nagkuhag tinubdang kahayag o kahingpitan diha sa liturhiya. Ang opisyal nga katalingbanong pagsimba sa mga Katoliko ngadto sa Santisima Trinidad, samahan, pinaagi ni Kristo uban sa Espiritu Santo. Kining tulo ka sangkuanan sa pagtuo, nagatuo, nagabuhat, nagasalig, nagtubag sa tulo ka pangutanang klasiko sa kinabuhi sa tao o sa tulo ka bantugang paghulagway sa pagtuo ni San Agustin. Sa pangutana, unsay akong mahibaw-an? Ang pagtuong Kristiyano mitubag nga masayod kita sa Dios atong Amahan o kang Kristo atong Ginoo, credere Deum Christum. Hibaw-i nga kita iya sa Dios, nga ang anak sa Dios mianhi o mipaila kanato sa usa nga tinuod. 1 Juan Kapitulo 5, versikulo 19 hangtod 20. Pag-ila samahan, anak og Espiritu Santo. Ang unsay atong buhaton, tumana ang iyang mga sugo. 1 Juan Kapitulo 2, versikulo 3. Sa ato pa ang pagigugma sa buhat og sa katinuod og dili lamang sa sulti. 1 Juan Kapitulo 3, versikulo 18.
Kini nagmando sa pagbuhat sumala sa katuhuang pagtulunan sa Dios diha ni Kristo isip tinuod o kasaligan. Credere Deo Cristo. Sa katapusan sa pangutana, unsa may akong mapaabot, ang Kristohanong pagtuon nagasaulog diha sa pag-ampo o mga sakramento sa dili mataro nga paglaom nga ni ang kamatayon, ni ang kinabuhi, ni mga anghel, ni mga prinsipado, ni ang karon, ni ang ugma, ni ang kagamhanan, ni ang gitason, ni ang gilabngon, ni bisan unsang linalang, ang makapalayo kanato sa gugma sa Dios nga midangat kanato pinaagi ni Kristo atong Ginoo. Roma kapitulo 8 bersikulo 38 hangtod 39. Sa daklit kining paglauma nagkalugan sa pagtuo sa Dios, sa tibok kasing-kasing, sa tibok nga kalag o sa tibok nga huna-huna. Mateo kapitulo 22 bersikulo 37. Nagtuyan sa atong kagalingon ngadto kaniya diha sa gugma. Credere in Deum Christum. Apan ang pagtuo dili usa ka kahon sa mga tubag, dili butang nga giampingan, gitaguan o gipanag-iya. Hinunua ang pagtuo may usa ka gahom sulod kanato, pinagi sa Espiritu Santo, ang gahom ni Kristo nga sa inanay nag-usaba tag-adlaw sa atong mga hunahuna, mga pangandoy, panglantaw o paghatag bili. Sa diniyos nga pagkasulti, ang pagtugi kinahanglan sa atong kaluwasan, mao'y sinugdanan sa atong kaluwasan. Kay hawa sa pagtuo, dili kita makapahimuot sa Dios. Hebro kapitulo 11 bersikulo 6. Gikan sa atong nasinati, nasayad kita nga ang pagtuo nagdalag kapuno sa kinabuhi, nga mahulagway ta sa tulo ka sukaranang mithi, ang tinuod nga paghingkod sa kaugalingon, ang kagawasan ug ang kalipay. Ang pagtumao, ang pagtubo ngadto sa pagkahingkod, sanglit nagtabang kini kanato sa paghiklin sa mga paaging binata. 1 Korinto kapitulo 13 bersikulo 11. Nagpalambo kini sa atong pagkamatinuuron at ubangan sa Dios og sa tao. Nagpahinumdom kanato sa mga sakripisyo nga gikinahanglan sa tinuod nga gugmang tawhanon. Gipasukad sa kamatuuran nga kita mga anak samahan, tinubos sa dugo ni Kristo og linamdagan sa Espiritu Santo nga nagpuyo dinhi kanato. Ang pagtuo kang Kristo naglingkawas kanato sa pagpilig kangitngit, inay kahayag. Juan kapitulo 3 bersikulo 19. Sa pagdaig sa mga tao, inay kahimayaan sa Dios. Juan kapitulo 12 bersikulo 43. Hawa sa pagtuo sa Dios, sayon kitang madani sa mga kahilayan sa unod, sa mga pagtukoy sa mata, sa kinabuhing way sulod, sa ingon nga ang gugma sa amahan walay luna diha kanato. 1 Juan kapitulo 2 bersikulo 15 hangtod 16. Ang kasulatan nagpahimangno kanato, ang kalibutan uban sa iyang mga panglingla mulabay, apan ang tao nga nagsubay sa kabubuton sa Dios mulahutay sa hangtod. 1 Juan kapitulo 2 bersikulo 17. Sa paglingkawas kanato, ang pagtuo kang Kristo nagpalambo sa bili sa espirituhanong kalipay. Si Maria nakatuaw, ang akong kalag nagmantala sa kadako sa Ginoo, o ang akong espiritu nalipay sa Dios nga akong manluluwas. Lucas kapitulo 1 bersikulo 46 hangtod 47. Si Juan nga magbubunyag milukso sa kalipay sa pagkadugog niya sa tingog ni Kristo. Mao kana ang akong kalipay o kini hingpit. Juan kapitulo 3 bersikulo 29. Usa ka kalipay nga walay makakuha gikan kanimo. Juan kapitulo 16 bersikulo 22. Kay ang Kristohanong pagtuo mao ang atong tubag sa maayong balita ni Kristo. Pinuy-an diha sa Espiritu Santo, kansang mga bunga mao ang gugma, kalipay, kalinaw, pailob, pagkamakanunayon, kaluoy, pagmanggihatagon, pagtuo, pagkalumo o pagkaulay. Galatia kapitulo 5 bersikulo 22. Ang Kristohanong pagtuo nagtanyag kanatog pipila ka matulukibon nga makatabang sa atong pagsabot sa matanghaga sa kamaturan. Una sa tanan, ang pagtumay labing siguro o kasaligan apan dili tin-aw.
Kasagaran kita mutuo sa mga butang nga dili nato matataw. Nagpuyo man kita ning kalibutan, din giisip ang mga siguro, mo kadto lamang matataw, pinaagi sa pagsulay o sa siyensya. Apan kini usa ka linla, gipatuon lamang kita niini sa ginamagtao nga teknolohiya sa siyensya karon. Isip Pilipino, kita na sad nga walay usa sa ato mga labing mahinungdanong desisyon ni ang ato mga panglantaw o pangandoy sa kinabuhi, sama sa kagawasan, gugma o uban pa, kaprubahan sa usa ka scientific experiment, ang atong banay, kahigalaan, atong katilingban, ang atong tawag sa kinabuhi, tanan nagsandig sa panglantaw, lamdag o kusog sa gitawag natog pagtuo. Giisip nato kining labing siguro, tungod kay anaman diha nato itarok ang atong mismong kinabuhi, apan unsa ka siguro gayud kini mga panukaran sa pagtuo. Ang kasiguro ning maong panukaran dili gayud magagikan kanato mismo, ni sa ubang mga tao, dili gani gikan sa hayag sa kamaturan ni katarungan nga moaghat sa atong pagtangdo. Kining tanan nagkinahanglan gayud og lig-on pangbaruganan. Wala lain kundili ang pulong lamang sa Dios mo'y makahatag sa mayong lig-ong baruganan. Sa ingon ini, ang pagtudi ay lig-on og siguro tungod kay gikan man sa Dios nga nagpadayag siyang kaugalingon pinaagi ni Kristo kansang espiritu anaa kanato. Siguro kita sa atong pagtuo tungod kay mahigugmaon kitang nasayod sa madanihong mga timaan sa Dios nga nagpadayag sa iyang kaugalingon pinaagi ni Kristo kinsa uban kanato diha sa simbahan pinaagi sa pulong, pang-alagad, panag-usa og sa mga sakramento. Apan kining kasiguro sa pagtuo, wala magpasabot nga ang tanan tin-aw og dayag. Hinunua, kita nagtuo nga ang Dios usa ka misteryo, sa ato pa siya labaw kaayo kaysa atong matugkad. Si San Pablo nagtudlo kanato, karon nag-aninaw lamang kita daw sa salamin. 1 Corinto Kapitulo 13, versikulo 12. Naglakaw kita sa pagtuo dili sa mata. 2 Corinto Kapitulo 5, versikulo 7. Apan kining kalubog nga atong nasinati, bisan diha sa labing lahom natong tawhanong kalambigitan, walay magpahuyang sa kalig-on sa pagtuo. Giladay nato nga ang mga persona, ilabi na sa Dios, wala magkinahanglang probahon sa scientific experiment. Ang ikaduhang tanhaga sa pagtuo, mao ang iyang pagkagawas nun, apan masulundon sa maayong batasan. Walay mopugos kanato sa pagtuo, ningani ang Dios. Ang Dios nagdapit sa mga tao sa pag-alagad kaniya diha sa espiritu og sa kamaturan. Tinuod, dunay tanlag nga nag-aghat sa pagsunod kaniya, apan wala sila pugsa. Taas ang respeto sa Dios ngadto sa tao nga iyang linalang isip personang gawas nun. Ang tawhanong persona mo'y maghukom unsay angan niyang buhaton aron magpahimulo sa iyang kagawasan. Kitang mga Pilipino na sinati kayo niining tulukwibong paglambigit sa kagawasan o katungdanan diha sa atong mga relasyon sa banay o mga kahigalaan. Ang mga taong labing suod sa atong kasing-kasing mo'y rasab ang labing maangkunon kanato, bisag walay namugos kanato. Natural man lang nga dali kitang mutubag kanila diha sa gugma. Busa ang Dios nga may labing nahigugma kanato, mo'y labaw sa tanan nga makaangkon kanato og nagpabilin kitang labing gawas nun gihapon. Ang ikatulong tanghaga sa Kristohanong pagtuo, mao ang iyang pagkamaturunganon bisag labaw sa katarungang tawhanon. Ang Kristohanong pagtuo wala masupak sa katarungan. Hinunua, ang linalang nga may katarungan mauray makahimo sa pagtuo. Gani ang pagtuo may usa ka gasa nga naglamdag sa atong salabutan. Gawas nga motuo kamo, dili kamo makasabot. Ang atong pagtuo kang Kristo naglamdag sa atong salabutan tungod kay siya miingon, ako ang kahayag sa kalibutan. Kinsa kadtong nagsunod kanako, wala gyud maglakaw sa kangitngit. Siya makabaton sa kahayag sa kinabuhi. 1 Kapitulo 8, versikulo 12. Ang ikapat nga tanghaga
nagpahayag sa pagtuo nga usa ka kalihukan. Apan sa kanunay nagganid og mga lakang sa tibuok kinabuhi nga mo'y sinugdanan sa kinabuhing dayon. Ang Ebanghelyo ni San Juan nagpadayag, ang kinabuhing dayon mao kini, ang pag-ila kanimo, ang tinuod nga Dios og kaniya nga imong gipadala si Jesu-Kristo. Juan Kapitulo 17, versikulo 3. Apan kining pagtuo diha ni Kristo, dili lamang usa ka desisyon alang kang Kristo. Usa na kini kadalan sa kinabuhi, sulod sa Kristohanong katilingban, ang simbahan. Gani mao kini ang tinubdan sa bag-ong kinabuhi diha ni Kristo. Din kita gipatilaw sa kinabuhi, uban kaniya didto sa langit. Si San Pablo misulat, ang kinabuhi nga ako karong gipuy-an, dili akoa. Si Kristo ang nagpuyo dinhi kanako. Ako nagapuyo gihapon sa akong kinabuhi, apan usa ka kinabuhi sa pagtuo diha sa anak sa Dios. Kinsa nahigugma kanako og mitugyan sa iyang kaugalingon alang kanako. Galatia Kapitulo 2, versikulo 20. Ang pagtuo isip pagsunod ni Kristo, kinahanglan sa inay-hinay og sa kanunay magatubo sa ingon mulukop sa tanang suok sa atong kinabuhi diha sa tibok natong kinabuhi. Ang ikalimang tanghaga sa pagtuo mao kini, usa ka hatag sa grasya gikan sa Dios apan kita mulihok. Usa ka gasa sanglit nag-ingon sa Jesus, walay makaanhi kanako gawas kun ang amahan nga nagpadala kanako mudani kaniya. Juan Kapitulo 6, versikulo 44. Midason si San Pablo, walay makatawag kang Jesus nga Ginoo gawas pinaagi sa Espiritu Santo. 1 Corinto Kapitulo 12, versikulo 3. Ang atong Kristohanong pagtuo dili diay ato lang buhat. Nag-agad kini sa Dios sa duha ka hinungdan. Una, ang Dios nagpaila sa iyang kaugalingon diha sa kasaysayan sa kaluwasan. Ikaduha, ang Espiritu naglamdag og nag-agni kanato aron maghatag kalipay ni adtong mudawat sa kamaturan og mutuman niini. Apan kining Dios nung gasa sa pagtuo, nagtaas usab kanato gawas nung pag-abag kuyog sa uban. Nagpadayag si San Pablo, ang pagtuo di ay nagagikan sa pagdungog og ang hidunggan mao ang pulong ni Kristo. Roma Kapitulo 10, versikulo 17. Ang atong pagdungog sa pulong ni Kristo karon nag-agad sa pagwali og pagtudlo sama sa gibuhat sa panahon sa mga apostolis. Mateo Kapitulo 28, versikulo 20, buhat Kapitulo 2, versikulo 42, Kapitulo 4, versikulo 25. Kining pagdungog, dili lang pagpaminaw sa pulong sa Dios diha sa kasulatan o sa pagtudlo sa simbahan, kundi pag-aninaw usab sa presensya sa Dios dinhi kanato, pinaagi sa mahitabo sa atong kinabuhi, sa atong mga kauban, sa kinayukan sa atong hunahuna, pangandoy og kabalaka og uban pa. Sa daklit ang pagtumao usab ang mahinungdanong tubag sa mga pagsaksi kang Kristo og sa Ebanghelyo nga gipaambit kanato sa ban. Kining makugihong tubag nalihok og naagni gumikan sa mga pag-ampo og pagsimba nga gipinag-ambitan sa masakop sa simbahan ni Kristo. Ang ikaunom nga tanghaga nagtuki nga bisan tuod ang pagtuo usa ka personal nga buhat, kini usab kabahin sa tibok simbahan. Gani ang simbahan mao man gyud ang unang mituo, nag-agak og nag-amuma sa pagtuo. Nadawat nato ang grasya sa pagtuo diha sa atong pagbunyag o gidawat kita nga sakop sa simbahan. Sulod sa atong panimalay og sa parokya, ang pagtuo nga nadawat sa bunyag nagatubo o nagahingkod. Pinaagi sa katekesis, sa sakramento sa pirma, sa pulong sa Dios nga giwali o gipasabot, o ilabi na pinaagi sa Eucharistikanhong pagsaulog sa sakripisyo ni Kristo, kita nagatubo diha sa pagtuo. Ang atong pagtuo ni Kristo gipaluyuhan o gilig-on sa mga sakop sa parokya o sa BEC. Sumala sa laraw sa Dios, kaysa nagbuot nga ang tao masantos og luwason sila dili sa tinagsa nga walay kalambigitan sa usag-usa, kung dili isip usa ka katawhan. Ang pagtuong Kristiyano nakabatog na kalinlaing sumusunod og naong, bisan dinhi sa atong nasod.
apan ang naong sa pagtuong Katoliko, nahasentro siyang simbahanong katalingbanong gambalay. Ang Diyos nagpadayag sa iyang kaugalingon, diya sa daan o bag-ong kasabutan, pinaagi sa katalingban. Gawas pa, kining maong pagpadayag, niabot kanato karon pinaagi sa pagpadangat sa simbahan. Diha sa simbahan, kitang mga Katoliko na sinati sa pagkabanhaw ni Kristo, isip gasa sa Espiritu Santo. Diha sa simbahan, ang mga Pilipinong Katoliko nakigtagbo kang Kristo pinagi sa pulong sa Diyos sa kasulatan, sa pagtulunan sa simbahan, sa liturhiya, sa pagdaig o pagsimba sa Diyos, diha sa mga kasulugan sa mga sakramento o sa pang-alagad sa usag-usa. Si Kristo manuluwa sa Pilipinong Katoliko, dili sa tinagsa, kung dili isip mga sakop sa usa ka katilingban sa kaluwasan, din atong gihinagbo sa Hesus og atong nasinati ang iyang makaluwas nga gahom. Ang pagtuo dili gyud usa ka pribado kun kinaugalingod lamang butang, kung dili panag-ambitay sa katilingbang nagtuo kang Kristo. Kining maong pagtuo mo'y buhing sumpay sa simbahang apostoliko, ingon man usab naghiusa sa tanang katilingbang Katoliko karon sa tibuok kalibutan. Ang Vaticano II mayong mihulagway sa sinugdanan nining pagkaiya sa simbahan sa pagtuo. Isip panganay sa daghan igsoon o sa gasa sa iyang espiritu, si Kristo nagtukod human sa iyang kamatayon og pagkabanhaw og bag-ong panag-usa sa maigsoon. Kinsa midawat kaniya diha sa pagtuo ug gugma. Kini mao ang panag-usa sa iyang kaugalingong lawas, ang simbahan. Din ang tanan isip mga sakop makahatag og pag-alagad sa usag-usa, sumala sa nagkalinlaing mga gasa nga gihatag kanila. Daghang mga Pilipinong Katoliko nga nakat-on sa ilang pagtuo diha sa ilang pagdebosyon ka Maria, og wala sila masayop kay nanukad man kini sa kasulatan, din si Maria gihulagway nga modelo sa pagtuo. Sa iyang oo diha sa pagpahibalo sa anghel, si Maria nahimong sumbanan sa pagtuo. Si San Lucas mipakita sa kalainan sa pagtuo ni Maria ug ang way pagtuo ni Zacarias diha sa mga pulong ni Isabel. Bulahan ikaw nga mituo nga ang mga pulong sa Ginoo kanimo matuman. Lucas Kapitulo 1, versikulo 20, versikulo 45. Si Juan Pablo II misulat nga diha sa pulong, bulahan ikaw nga mituo, hipalgan ang yawi nga mag-abli alang kanato sa kinahidladman ni Maria, kinsa gitawag sa anghel nga puno sa grasya. Ana kang Maria ang hulad sa tanang kahulugan sa pagtuo, ang iyang hingpit nga pagpaubos sa salabutan o kabubuton o ang kamatinahuron sa pagtuo. Roma Kapitulo 16, versikulo 26, gituman niya sa iyang kagalingon, ang ako sa tumang pagkatawhanon o pagkababay o kinintubag sa pagtuo naglangkob sa hingpit nga pag-abag sa grasya sa Dios nga naguna o nagtabang o sa hingpit nga pag-uyon sa sugyot sa Espiritu Santo, kinsa sa kanunay naghatod sa tanan ngadto sa katumanan pinaagi sa mga gasa. Si San Lucas midala ning hulad sa pagtuo ni Maria nganha sa iyang ikaduhang basahon, din gihulagway niya si Maria uban sa mga nagtuo libot sa apostolikanong katilingban human sa pagkabanhaw. Buhat Kapitulo 1, versikulo 14. Si Maria tinuod nga mabunga gumilaman, effective inspiration, alang kanato tungod kay siya sa kanunay nagbansay sa pagtuo diya sa mga yano o inadlawng pagpuyo, bisan gani sa mga suliran sa panimalay. Ang saysay ni San Lucas may tungod sa pagkakaplag sa bata didto sa templo, may usa ka hingpit nga panig-ingnan. Lucas Kapitulo 2, versikulo 41 hangtod 52. Una, anaa ang katingala sa pagkakita nila ni Jesus, taliwala sa mga magtutudlo. Ang katingala sagad mao ang sinugdanan sa pagtuo, sanglit timaan o kahimtang nga nagbutang sa atong salabutan sa pagkat og bag-o. Si Maria o Jose nakakat og bag-o gikan kang Hesus ni adtong adlaw. Ikaduha, anaa ang kabalaka og kaguol. Tinuuray nga kahingawa og kasakit. Sama sa nahiaguman sa mga propeta, ang pulong sa Dios
nagdala sa maayo og sadotan. Si Maria nagsugod sa pagpasan sa krus, isip tinun-an ni Kristo. Ikatulo, sagad ana ay kakulang sa kasayuran. Si Maria og si Jose, ingon man unya ang napulog duha, wala makasabot unsay kalugan sa gitanyag na Jesus. Ang pagtuo dili tin-aw, kundi lubog nga salamin. 1 Corinto Kapitulo 13, versikulo 12. Sa katapusan, ikaapat, ana ang pagpangita din ang hitabo, wala hikalimti ni Maria, kung dili iyang gipamalandong sulod sa iyang kasing-kasing. Ang pagtuo mao'y puas nga pagpangita sa kahulugan, pinagi sa pagdugtong-dugtong sa mga panghitabo. Sama sa magsusulat nga batid sa paghari sa Dios, si Maria nagalihok daw pangulo sa panimalay nga nagkuha gikan sa iyang hipusanan sa mga daan og bag-o. Mateo Kapitulo 13, versikulo 52. Sanglit ang pagtuo mao man ang yawi sa tibok kinabuhi ni Maria, gikan sa iyang pagkainahan ngadto sa iyang panghikatulog diha sa Ginoo. Ang iyang kinabuhi may usa ka tinuod nga panaw sa pagtuo. Sa gayud ang atong tinuod nga sumbanan og sandiganan sa pagtuo. Apan ibabaw nining atong kaugalingong kinabuhi sa pagtuo. Si Juan Pablo II mihulagway pagyud og lapad nga kalugan. Ako nangandoy pagkawas gikan sa panaw sa pagtuo, din ang mahal nga birhin naguna. Dili lamang kini usa ka pagtukig saysay sa kinabuhi sa birhing inahan, sa iyang kaugalingong panaw sa pagtuo. Usa-usab kini ka pagtuki sa kasaysayan sa tibok katilingban sa Dios, sa tanan nga nagsubay sa mong panaw sa pagtuo. Ang pagtuo mutando gayud sa tibok natong pagkatao, ang atong salabutan nga muila, ang atong mga kamot o kabubuton nga mubuhat, o ang atong kasing-kasing nga musalig, ang tumong sa Kristohanong pagtuo nga gitanyag sa iyang mga pagtulunan, krido, sa iyang buluhaton, sa katarong, o sa iyang mga kasalugan sa mga sakramento, nagpadayag sa pagtuo diha sa iyang kinatibukan. Ang Kristohanong pagtuo di ay dili mabuak-buak, usa kini ka panimuyo nga naglangkob sa mga salabutan, mga kabubuton o mga kasing-kasing uban sa ilang mga pagtulunan, bulaton o kasalugan nga gitambayayungan sa katilingban sa mga isig katinunan ni Kristo. Alang sa pagsabot sa doktrina, kung pagtulunan sa pagtuo, gikinahanglan usab ang pag-ila sa katarong og pagsimba, morals and worship, isip mga sangkuanan niini. Ang kasulatan kanunay nagpahimangnon ini. Ang siguradong paagi sa pag-ila kang Kristo mao ang pagtuman sa iyang mga sugo. 1 Juan Kapitulo 2, versikulo 3. Ug ang paagi sa pag-ampo mao ang pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang himaya og dungog kanimo, makagagahom nga mahan, hangtod sa kahangturan. Amen. Mga pangutana og tubag. Unsay gipasabot sa matag adlawng pagpuyo? Sagad ang pagtuo nagkalugan sa paagi nga kita nagila, nagdawat og nakiglambigit sa uban. Ilabi na diha sa atong pagsalig, paghigugma o pagkamatinud-anon nga gikasinati nato libot sa atong banay og mga kahigalaan. Unsay gipasabot sa pagtuong Katoliko? Ang pagtuog Katoliko mao ang pag-ila, paghigugma o pagsunod kang Hesukristo diha sang lawas ang simbahan. Mao ang mapanglantaw, mga lihok o mga lakang din kita ginamhan sa grasya sa Dios. Una, gawas nun nga nagtugyan sa atong tanan ngadto sa Dios. Ikaduha, naghalad sa atong kagawasan sa atong salabutan og tibuok nga kabubuton ngadto sa Dios, nga mipadayag sa iyang kaugalingon og sa iyang mga laraw, og ang ikatulo, mahinangpong nagdawat sa iyang gipadayag. Unsay atong kakuhan sa pagtuo diha sa pagtugyan sa tanan ngadto sa Dios? Ang pagtuo isip buhing tubag ngadto sa Dios naglangkob. Una, sa atong salabutan din kita mosanong sa Dios nga nagtawag kanato ngadto sa kaluwasan pinaagi ni Jesus. Ikaduha, sa atong kabubuton og mga kamot alang sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Og ang ikatulo, sa atong kasing-kasing alang sa pagsalig sa Dios
diha sa atom nga pag-ampo ug pagsimba. Unsa ang mga panukarang hiyas sa Kristohanong pagtuo? Ang Kristohanong pagtuo mao: una, bug-os ug lubos nga mga kaakuhan; ikaduha, ngadto sa Santisima Trinidad, ang langit ng Amahan, yang Diyos ng Anak ug ang Espiritu Santo; ikatulo, diha sa mahigugmaong kahibalo; ikaapat, magpatubo kanato ngadto sa pagkahingkod isip Pilipino; ikalima, sulod sa atong Pilipinong kultura ug mga mithi; ikaunom, magpadala kanato aron pagsangyaw sa Ebanghelyo. Unsa ka mahinungdanon ang pagtuo? Gikinahanglan nato ang pagtuo aron makab-ot ang atong pagkamao og sa ingon ang atong kaluwasan nga mao ang pakig-uban sa Dios, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Ang pagtuo mutubag sa mga mahinungdanong pangutana: unsay akong mahibaw-an? Ang Dios, Amahan ug ang Ginoong Hesus. Unsay akong pagabuhaton? Paghigugma suban sama sa paghigugma ni Kristo. Unsay akong mapaabot? Ang presensya ni Kristo ug ang kinabuhing dayon. Unsay mahimo sa pagtuo kang Kristo dinhi kanato? Ang pagtuo diha ni Kristo. Mutabang kanato pagtubo sa pagkahingkod aron makatubag kita og kasaligang pakiglambigit sa uban. Muling kawas kanato sa kaulipnan sa sala og mohatag kanatog tumang kasadya og kalipay diha sa Ginoo. Unsa ang matanghaga sa pagtuo? Ang atong pagtuong Kristiyano lubos nga: una, siguro, takos pakamatyan, apan usa ka misteryo, sanglit sama sa gugma, kanunay aduna pay pagasabton. Ikaduha, gawas nung kaugalingong tubag sa Dios, apan inaghat sa mando sa kaugalingong tanlag. Ikatulo, makaturunganon apan labaw sa tawhanong pangagpas. Ikaapat, usa ka lihok sa katarungang binuligan sa grasya, apan hataas nga laktunon sa tibuok kinabuhi. Ikalima, usa ka gasa sa Dios diha sa butyag ug lamdag sa kiladman, apan kitagyud ang mangunay pagbuhat niini, dili ikapalihog sa uban. Og ang ikaunom, usa ka personal kinaugalingon nga pagtubag, apan mahimot lamang tungod sa pagkasakop sa Kristohanong katilingban ang simbahan. Unsaon nato pagsiguro sa atong pagtuo? Ang pagtuo may usa ka sayuran nga atong gihambin diha sa atong banay o sa kahigalaan. Kita siguro sa ilang gugma og ato kining gibaslan sa ingon usab diha sa Dios, pinagi sa pagpariyag ni Kristo, kita hugot nga nagsalig siyang gugma alang kanato, og naninguha kita pagtugbang niini pinaagi sa gasa sa pagtuo.